Good morning guys. Karon is October 16, 2022 Sunday. So una-una sa tanan mag church day ta. So ni ano, tayo na mo madto na mi og church. Kay Sunday kamo madto pud mo. So by the way, subscribe to my channel and click the notification bell sa wala pa maka-subscribe o wala pa ka-click sa notification bell. So guys, adto ta sa church para sa atong church day. So God bless ninyo tanan. Sa dakong sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon ngayong buntag nagutanan. Si Moises miingon ka Mosbe. Pagpili pipila ka tawo ug makikaaway ka mo ugma sa mga Amalikanon. Magbarog ako sa tumoy sa pungtod ug magunit sa sungkod nga gihatag sa Guys, mala ang misa no. So time naman na muli ta sa muli na ta. Sayo na sa buntag muli katawhan. Sakay sa gari ng daan. Kaya ligo na ako. Lat. Lat. Ya maguba ni ron. Maguba na ron. Oh. Ano na ibiglotan ka? Ha? Ay, bakura na na. Nahiyusan ka? Ya boy dira na. Tara guys oh. Naplatan sa kabugaton sa driver, sa pasahero. Wa pa man tay pamahaw pero nabugatan guro. Sige lang, iyaran ang kwanon ron. Oh, going na ta. Pauli, no? Go, hiro. Kakuan. Okay, ako ang official driver sa motor. Nya Jay, ate manon sa nini mo Jay. Sige. Oh nya, ani alam ko para pagkuan ha. Pagkuan na to ha, project ha. Pati plata gid Jay. Grabe. Oh, na plat gyud. Lalo sa adan. Okay ah. Basig nahiyusan ka Jay. Ha? Nakatulog. Nya okay ra Jay. Ipabulkit na, Je? Ipabulkit na. Ah, mabulkit ron.
Muli kayo des Gerald basta videohan. Ay, di ba? Kaya niya ako. Di ba? Naigo lagi ko ako ang pinano. Pero aray love it. Ang sila yung gamit pag yun, bako? Pusti na sa kakil ko. Hakbang ko dati Sari na ta. Sulod na ta. Hi guys. Hi guys. Vlog ni guys. Kani ba, kuhaan tani og kuan. Asa? Kuhaan tani og kanang kuan bi arsa ko. Isa. Ay isa. Kuhaan tani kanang ko nasa habitin ko. Ayaw hidapit di matani na dito. Asa na to dadon? Diyan na ra sa kuhaan na akong hapin. Le. Balik. Sa. Kaya unsa ni siya? Wala ginay, wala man gunay bangago no tulor. Hello. Hello cat. Cat and kitten. Hi, Chapit. Ops. Dali ayo na ka na Jap. Nanajap. Unsa man day? By the way guys no, gikan pa mamig simbahan unsa ganitoy? Unsa ganitoy mga kuan? Oh. Ay, kay mo tribute. Sumukol ko to. Ay, kat na haka. So by the way guys, gikag simbahan among na katunan sa homily o sa gospel o sa homily nga prayer perseverance no niya ang kuan sa prayer permiro katong form prayer, personal prayer, and then sa patong usa itong makuag Bible verse o ang ikaupat ang Eucharistic prayer. So mo pray ganita sa akong pagsabot nga ug mao poy na kuanan didto na shared nga total surrender gyud sa Ginoo kay surrender ta sa Ginoo kay siya may nahibalo unsay isakto para nato. So pray lang ta faithfully atong pagtuo sa Ginoo. So mo na guys ang among nakatunan sa karon nga Gospel og Homily October 16, 2022. So God bless guys. So guys, yan na punta ron no, balik ta sa kalibutan sa vlogs. Guys, mo adto ko ron to, mo palit mi og kahoy para sa himuon ako nga another pen para sa chicken no. Magpili tangad to og kanang kahoy nga i-framing 2x2 kan baso na to, and then bisag coconut lumber lang o mga kawayan atong budgeton og pila gyud ang ato ang magasto. Ang personalon na gyud nako og adto para makita nako ang prices. So mo na guys, adto ta dito karon maabot lang ako ang kauban. So
So, guys, mga dumi sa akong brother sa minister sa una ba? At dumi nga to mangita og kahoy. So, kuyog mi ni General Gerald Ramos. O hinay lang. Pusok po ni padagan si Gerald oy. Oh. No, tanawa na. Sakay may ka-principal. Nakuan mi guys nagpadaplin may kadiot guys kay nahadlok mi atong trakan kayo. Ayo. Muna nga padaplin usa mi. Para safety ba. Guys nga pang safety padaplin usa. Kay dako kay ni among gisakyan no nya. Galing na itong puting kamay ha, alitag kayo. Smiling kayo niya akong kauban no. Aircon man. Dagko kayong balod guys, dagko kay Sabi pa. kabagat mo po ni guys oh. Una dagko kayong kwan, lagmit ani guys, panuhot ang gawas. Panuhot kay hangin kayo. Oh. Ato meron dito sa balay ni Brad Eunice. Daghan ka na siya kahoy. May lag makakita meron o kahoy nga ritaso. Yawat na lang, barato para siguro. Barato yun. Units niya. Yawat na lang ba? Kami yung gulo barato. Ano ko si units, muna siya tigimo mga furniture, basi isag na yung mga ritaso. Wala na yung kanya. Wala na service niya. Agoy, ano? Wala siya. So, ari sa mi guys, so dana ilang balay. Na ilang balay. Sasagay ha. So guys, nakapalit yun may kahoy. Yo. Mga ritaso. Among ibutan sa amoang gamayng kurong. Amo na guys. Dagko kay balod guys oh. Pero wala na, hurot ito. Urod na kumpra no? Barato yung rigyan na si Juan. Oo. May no na kay may ritaso ba? Dako kay ni gamit pa oh. Di ba? Oo. Di naman niya kinanglan, di ba? Oo. So yung merkado namin guys oh. Toboso Public Market. Hello guys. Diyan na meron no dere oh. Naghimo mi og kuan dara ang taon ta mo. No. Naghimo mi og dira guys oh. Humana mo ang gitawag o brooding pen. Mo ni guys no kanang kani akong purman ron. Grabe kayo kay hilom kay mo trabaho. Mo siya nga sira smile ba. No. Serious kasi siyang trabaho. Na. Ginan ako nga snack sa og gamayng utap with matching cold water. Kay labihan mang inita rong panahon na ana may ni siya kay dili ni siya manigarilyo pero musyatra og tanduay mo niya hangkuan muna nga ako ta siya tagaag tanduay ning balibad man siya wala lang may magtanduay ron kay basig niya ang brooding pen mahimong kuan
Lain na porma ba? Na. Smiling kay siya. Mayo, bilib po ko ani ako ang foreman kay kanang brace, primero brace yung nana niya nami butang pod nga ako nagka pareho pod mi guna-una nga mo pod to ibutang bali isalod niya sa mga hugaw ba, mga hugaw. So muna guys. Good afternoon guys. Good afternoon once again. So diyan na punta no, diyan na pa sa hapit ng hapon, mga sana rong oras ron naguro mag 6 no, 6 PM October 16, 2022. So ganina hapon wala na ko ma-vlog, di ay ako mo ang na-accomplish nga gi trabaho kini muna among i-accomplish nga trabaho no, mga medyo busy ko ganina hapon tungod sa gitrabaho na mo, wala na ko maka video, wala ko ka vlog kay nag-ulan pod, nagtaligsik nga giasisan pod nako ang among gipahimo adto. So mao to, that's all for today. Yeah, nang hinaot ko nga to those viewers nga wala pa ka-subscribe sa akong channel, hinaot ko nga maka-subscribe mo nya. Don't forget to click the notification bell para kung na ako'y bagong video makuan din mo ma-notify nya. Hinaot po nga mo like and mo like mo nya, i-share ninyo ni nga video o katong mga kwanpod na mga old subscriber nako naot nga padayon mo nga mo suporta sa ako ang channel ug sa akong mga vlog. So guys, that's all for today. Hasta la vista. Kidawi di ay balik ko kadiyot. Salamat kayo sa pag-view sa akong channel ha, sa akong mga vlog. Bisan tod kung random vlogs ni daily vlog naot na malingaw mo, na interest mo sa akong mga video. So later on sa the future daghan tag i-present ninyo. So padayon sa pagsuporta sa akong channel ug sa akong vlog. Daghang salamat mga guys. Daghang salamat sa mga views.